Di. Utok mo dagan sa kinande. Depende na nimo. Okay. Ano siya ang moment na nakay mi og ATV. Kami lang mag-drive. Kay ako ang inyong maniniyot karong mga oras. Di. Utok mo dagan sa kinande. Depende na nimo. Break na. Yan. Oh, dagan. Hala, na-flat! Oh no! Iha. Adlo ko. Palingkurin. Sir, alikuran lang sir. Uwan. Magkaw mo ni. NANI?! Ano ma'am? Dito Ah. kami na sir. Sa pag naay, Sige sila mo to nga. pag naay ulan Ah. ba? Wait lang na ulan. Kaya warag isog i-aswat, malawas. Yapi naman, hindi mo basa mo. Basta Ulay! Ulay! wala ba ako'y lubot. Kol! Ulay, LTO sonahan, Kol. Well, okay. Sabi yung mga lisensya. Okay. Ma'am, halo ma'am. Ikot-ikot mo lang. Nagdadrive po, go-kart, tulaan kami. Nag-imulan, Lord. Gusto nga ni. Okay. Ay. Supay sa dalan na yun. Saklaan. May nagin me sa Chocolate Hills. Wala mo ang partner. Lagi mo drive. Hustler kayo. Hindi mo ilag ibaong. Mga tola. Para.